Bunto guys. Karon mangita tayo og kuan karon. Mutya na ni. Mga kinasun nga na imong bato. Baki. Ini na ni guys oh. Pero wala na kuan na siya. Wala siya na purma na bungkag. Kita tara ni guys kanang itong isagol sa itong habak gani guys nani gani kinasun huwa siya na fosilize nani siya yung mga dala nga mga depende sa kinasun nga imong makitaan nga mahimong bato nani sila itagsa-tagsa nga mga hiyas gani starfish nga imong bato. Ya datong una nakani ko diri nakita ko diri og kuan. Kinasungan ni mong bato nga nagsaon ra sadya kinasun dili siya kasagaran makita. Diri guys. Kaya dani ikaw ni dagto sa ibabaw buldos na mga nilabay na diri gibutang. Ya daghan man dani mga pusil na nahimo na silang mga bato dagan ng mga pila ka milyon ka tuig nga siyang nahimo silang bato yan na sila sa tagsa nga mga kuan abilidad. Mas mukusog pa ni siya guys basta ibutang ni siya sa kuan ibutang ni siya sa mga lubi nga isa mata bato sa lubi nga ulay mata mga libon uban kay wala gid mata guys sudagan kay mga kuan diri mangita ta sa kuan nang nagid siya kinabuhi nga bato nga kuan na imong kinasun nga na imong bato na may uban nga balaan mo ginato kay isang kuan mutya gid siya og dili kay lahira gid siya aura nani kani siya nani ka lang gipang kaon kani oh kinasun ni guys kaon pero wala kay siya kinabuhi wala kay aura kani po dinani yung matud pa nila igno nila nga sinag-araw nga bato ang porma siya og adlaw kung paano pero dili kay niya siya guys ngita taglain ang kinabuhi gid siya nga para may masagol na to sa atong mga gamit. Dani naunta dito katong sa ibabaw pero dili man siya magamit kay mong kagunon gaya gahi kayong pagtrabaho kani guys oh kinasuno na imong bato pero katunga ra naigo ni sa bulldozer bulldoze mo ni dani nga side na guys oh tawa guys kinasuno ni siya guys oh hamis kay guys oh marte porcelana na to ning tibuok ba ni kay kung katunga ra di gyapon nato ni magamit katunga ra guys katunga ra buhi ra bonta siya guys oh buhi siya nga buhi siya ang problema lang ni katunga ra ano to madala tong stand sa cellphone sa pagay sa itong kanon tanawon guys muna ito nakitaan dito dala nakita ka ni kita tarin dito fosilize na siya nga kinason dako siya nga kawan taklob o di ka siya dako ako ni sige na guys kay wala na niya akong ibutang sa altar kay kung magpaaso ko sa itong mga gamit dani ako ibutang ang incense o guling
Ganahan ko para yung plaster kay duha kabuk yung kung sa kamot pa ni duha kabuk yung kalat sa load no isa dire ini sa po dire nindot ni siya guys sa negosyo ini siya iya man yung sudanan sa yung unod pero yung pagkasistema sa yung pagka-plaster na himo siya nga mura og yung kuan yapon palad nga nagabuka no man siya butang sa kuan man siya butang sa tindahan o sa balay para bang paakit sa kwarta siya nag-ana guys ayan na siya doon na book siya kamot nga na ginana doon ka book yung kamot doon yung panulanan ito na siyang nuan natin siya basan ito nga mahilo yung pulot pa ni yuta kaya yuta o gini may gamot ano pa rin yung design yung pagka para sa likod niya so marapos siya kasi nag-araw sana ako ni guys yan ako yung video na yung resulta niya then bato nga bangag laos-laos ako na siyang giplin diri pero bangag gini siya daan dari ang kauban na nila tanaw sa tubangan sa tindahan sa tubangan sa tindahan so guys amit may plaster muna siya ikutingan ang bato nga matya sa bato sa langog